ang pulong sa Dios naghisgot sa kaluoy og pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay diha sa unang pagbasa sumala ni San Pablo, siya nag-ingon nga ang mga gasa ug ang pagtawag sa Dios dili gayud niya pagabawion. Usahay isip mga tao makalimot kita niini. Kay kung masayop kita, murag mulayo kita sa Ginoo. Og dili kita moduol kaniya. Og maghuna-huna kita nga dili kita angayan. Og dili kita takos. Apan klaro kaayo ang giingon sa unang pagbasa. Na dili gayud bawion sa Dios ang iyang gugma. Maskin unsa pa kita ka makasasala, maskin unsa pa ang atong nabuhat. Ang Dios andam magpasaylo kanato. Andam modawat kanato. Bisan sa atong mga kapakyasan, padayon siya sa pagtawag kanato balik ngadto sa iyang kiliran. Og diha sa ebanghelyo, si Jesus nagdapit. Kung magdapit ka, ayaw lang sa mga makabayad kanimo, makabalos kanimo. Kundili dapita ang mga kabos, mga bakol, mga bungol, mga buta. Dili lang kini bahin sa pagkaon o panihapon. Apan usa kini kasimbolo sa pag-abli sa kasing-kasing ngadto sa tanan. Kay gusto sa atong Ginoo na atong ipakita ang tinuod nga gugma. Dili ginapili para kini sa tanan. Ang tinuod nga kaayo dili nangita og sukli o balos. Kung magtabang kita sa uban, labi na sa mga dili makabalos kanato, diha nato makita ang nawong ni Kristo. Busa mga igsuon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Daghan kay kitag mga higayon nga mahimo nato kining buhaton. Kanang pagtabang sa silingan nga nanginahanglan bisan walay makakita. O kanang paghatag sa kabus nga walay gipaabot nga balos. O ang pagpasaylo sa nakasakit kanato bisan wala sila nangayo og kapasayloan. Dinha makita ang kalipay nga tinuod. Og dinha pod nato masinati nga buhi gayod ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Kay gitawag kita sa Dios, sumala pa ni Santa Teresita sa Batang Jesus, diha sa gugma, that our vocation is the vocation to love.